Aurelio Morales, and then may partner ka po na ko diri, si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan nagpamati karon? Ay mo kalimot ha, unahon tagid ang papanangin sa atong labaw. Kagawom, asap kita. Always say a prayer, mga kisunan mo na importante. Ang atong pagpasalamat sa grasya ang giyata ka na to. Sa labaw, magkakagahom. Thank you kay Lord, si magiyata ang grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. O no, ako sa niya pangamusta si Ma'am Nina Igoy o si King Amores diha sa Mactan, Newtown. Ingon man akong amigo, akong kabro sa Guardians, si Bro Joy Ikong. Kumusta ka mo diha? May pagpaminaw ninyo ha? Okay. Again, nga to kang ni Rudy Agusto diha sa Suong, Lapu-Lapu City. Bye Rudy, Rodolfo Agusto diha sa Lapu-Lapu City. Okay na ha? Okay na bye Rudy. Maguyhoy lang ta bye Rudy. O sa MCC Bike siya, pagsuki sa mga bisikleta diha sa Suong, Lapu-Lapu City. Ni Gerard Nursing, Insik, ni Smile, o ni Pogi. Guban pa diha. O si Insik. Okay. Ang pagpaminaw ninyo. Bueno, kagsulan. Ang atong suwatan po ka na atagan o pagtagan, no? Ay, pinandahan kinis sa kababae nga mapatago lang sa ngan nga Ilma. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni J Badayos, mga kala. Okay, ang atong sender si Ilma. Kini akong problema, bahin sa kong bana nga sobra kataas ang pangandoy nga madato mi. Pero unsaon man taon pagkadato nga jeepney driver man siya? Bueno, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Hadun ako'y kasakit. Kasakit daw, ikamatay. Ayaw sang pitang langit. Nga kanimo nagmahay. Ako nagilak og nagbagutan sa kasakit nga hilabihan. Kaysa gugma ako gibudhian og ipasagdan lang intaon. Ay, pagka-alawot ko, nining kahintang, natapos ang tanan. Nakanako'y mutabang, kun muhilak katawan, kun magbako yamiran. Ay, wanakan ako'y mulingi, unsaon ko king kinabuhi. Mabili ba pinang magbayan na ito? Ay, mo ginitingali na hinungday nga gisugot kang dahil ba? Ay, nindot ka magkayong kanta. Liwat ko, Abil na kulan ba? Liwat ko. Tinuod yun na, takyo mo, naganahan ko nitong anot kay, hawag kay tingo. Nadi ka diya, day? Na ako diri. Nasab diya nga itong anak, day? Ha? Ato anak ba? Ay, tuas gawas ay, nakigduwa sa sama niyang mga bata, nga anak sa itong mga silingan. Mau ba? Milagro, uy. Milagro nga way tagay. Wala may tagay, kay, wala may mautangan ron, tindahan. Tinawa na, day? Lisod na kayo pangutaron. Doon na pa mas may utang dito. Katakanta lang yun. Nauna taon milyon saon taon mo pagdato taon Delma. Mau na Ilma, mau na. Sige, may kununa kong saon nga madato may eh. Ay, saba mo diha, uy. Unsaong gutaw ninyo pagkadato nga ikaw dong anot, driver ramang kag jeep ti pasaheroan. Nga ikaw sa takyo, wa man kay trabaho, tapulan man ka. Mga bitaw gitawag kas mga taog takyo tapulan. Mura. Mga bitaw na. Mga bitaw sa dyan ko mong manarbaho kay. Kung manarbaho ko, dili man ganyan lang tawag ko ng takyo tapulan. Naong yun. Ganahan man kong tawag ko ng takyo tapulan. Pura bagay ganyan akong anak. Saba diha, ay ingna lang gigatapulan kay ka. Hay.
Takyo tapulan. Na diha na mo itapoy ninyo istorya. Nindot ka padaganon pre sa pagkabarangay Ha? eleksyon. Ha? Sihal ka. Ano, pre? Butahin ninyo si Takyo Tapulan. Biya taon ko asawa pre. Bitaw pre. Gusto yung ka gusto ka nga badato. Labaw no ko pre gusto ko nga badato. Sa magkay maayo buhaton na to ani. Mao na. Aron madato tano. Ha? Mo Kitang duwa. mo na itabangan ako magtinabang ay ta. Pag una ta. Sa may matubato nga madato ta. Magdato tang duha. Dahil ma. Mao na dong anot. Di ko gusto nga makigsuod ka ug maayo anang takyo ha kay basig matakdan ka nang iyang pagkatapulan. Di man siya tapulan de eh. Unsa di tawag ana? Unsa di tapulan? Unsa di tapulan ha? Kana kay way trabaho, pasabot ana tapulan na nga mangita og trabaho. Eh, naunsa bi taon kaya eh sige mo na siya pangitag trabaho nga apply mo na sige niya. Wa madawat kay wa taon kibaw nang kadang kadot. Wa graduate militarya mo. May lang ko kay graduate ko militarya. Ay sus, murason pag yun. Bisag unsa pa kagamay si mong grado basta naala ng kugi, nga mangitag trabaho, makatrabaho gyud oy. Kan bitaw dahil kanang gusto biya sa taon ko dato ta. Mga ngita ko pamaagi bang hunaw na is betakyon sa mo buhaton ng dato mi. Hilom, wa man gani madato ng mga tao diha nga titulado. Ang importante lang doon na kay trabaho. Og ikaw kugi og drive para dako ka kinansya ni grahe nimo. Karon lang tarawa, sayang kaayo nga wa kay drive. Sayang kaayo dong. Mao ba? Giayo ang unit nga jeep nga gi-drive ba ni Anot? O nay oy, sayang kaayo oy nga wa siya drive ron. May gani kay libo ka pinangin ginansya pag drive niya gahapon. Mao nga doon namin nagasto ron. Uy, hala, uy. Pukawan na to sa Anot nga natuog. Aron makahigop tong init nga sabaw nga isalinatan nga kunda. Ikaw na. O nay. Lula! Lula kitay! Oy, kaila apo ko. Ay, amin ko, Lula. Ay, kaluyan ka sa Diyos, apo ko. Ingay ko kwarto, labi? Oo, ni ao. Oh, dawatan ning 20 pesos, apo ko. Oh. Lamat, Lula. Ay, na, sige. Sige na, oy. Kanang dili na lang ko magdugay, ha? At tagin na lang sa si Inday kailaan ang linatan nga daan ako. Aro makakaon siya. Sige, ariyo na ko. Sige nay, salamat ining linat-an nga imong gihatag ha. Ako yun ang ihatod ang panaksan sa inyo ha. Gisudlan nimo sabaw. Kaon ko na, Ibi. Ikaw ka ng linatan. Sige nak. Tuas ko sina ha. Ikay kaon dito ha. Sige na, kaon niya ha. Atuon ako sa tatay nimo Anot. Atuon ako sa kwarto kay natugman aron makahigop siya og sabaw nga gihatag ni Lola nimo nga linat-an ha. Oo, oy, nay. Sige, aris ako ha. Day! Hala, si tatay ay nagmata na dahil siya. Katawa man nga no ka nang nagkatawa man si tatay. Atuon ako ha, kadiyot tangdiha lang ka na ka. Anot! Uy, nagmata ka na di ay Anot? Sika mo kong katawa na naon sa ka, uy. Kaon na dire. Naigidangan linat asanay. Kaon ko rin, Humara ko kaon istorya ta, ha? Ay, doon ako inindot kay balita ni mo, day. Unsa man? May ninot ang ibalita nako? Unsa may ibalita nimo nako, ha? Nga gikan ka man sa kwarto, unsa Anot? Oh, day, natuubit ako. Pero doon ako inindot kay balita ni mo. Kaon sa kabi, kaon ako! Haskang libugan ako nagunahuna kung unsa iyang nindot nga ibalita nako nga gikan naman unta siya nga natuog. Pero ako lang gyud siya gipaabot nga mahuman og kaon nga nagsigig ngisi. Pag umagkaon, ako siya gidas among kayda ug didto may nagsulti ug na-shock na lang ko sa balita nga iyang gisulti nako. Ha? Ingon ana imong damgo? Mo nga perti nimong lipaya? Yes, day, nagdamgo ko, ana. Tukon ko kung bahay man syud ako kayo yan doon na idukbuk auto. O, halain para man kung magdamgo na kay matuman ko ng tanan! Anot? Kabaon eh kung drive, ha? Unya ka rin tumagotan ng tipon. Damgo po ko nga may anak na babae. Unya rin doon man, tuman man. Kaysa niyang mabdos ka, babae man na itong anak. Taghap na to, oy, Anot, usa pa, di sad may tabo nga madato ka, kay driver ka sa jeep, wain tao kay negosyo, aron makaingon ta nga madato ka. Ang perbida sa di mo, ang ginuro mi bawa na yung madato ko. Ora Sus, diha. ikaw ba ayaw pagdamgo nga nagmata ka, uy, naunsa man ka? Dani mo na to ko sila ng blamgo ko, nga madato ko niya. Mata din na. kapuya, aning istorya, ha? Ikaw ba na, supakon yun mo akong kapalaran, oy. Kana mo yun, di mahitabo nga, sumaabot, madato ta, ayun ang supaka.
Aw, pero in town, oy, be ko no be, hatagi ko no ko gamay nga idea be kung unsa kang hitabo ang madato ka tabi unsa. Aga, simple. Gusto ko sample? Oh, Hatagan ti sample ha. Panang litron, maglakaw tas dahan nga ako rang usa. Dili ako lang ha, dili tando ha. Makakita ko sa bag nga puno sa kwartang papel. Oh, dato na tana, di ba? ha? Oh, ikta pa ng kilay, di ba ha? Dagkang pa maaging buhaton sa ginawa ron madato ta. Tigpalit mo daw sa igluto. Base madayon ng higayon ng madato na ko kay mugawat ang 6 digit na ko nga paliton. Hay, istorya ha. Oh, diha na ka. Asa kay? Madato, lagi na. Happy na ka madato. Wala no, maayo pa ka ni pangisip akong bana. Okay pa ka ni siya. Inay maglagot ko o magkatawa ko sa akong bana, mura og nibati naman hinuon ko og kaluoy. Kay naghuna-una in town siya sa butang nga lisod yun nga mahitabos iyang kinabuhi. Unsa? Apit na tama dato, Yes, tatay. day. Dam ko kung bayad ako mansyon. Taas ko bay. Tuk indana. Ay, katat niya ako sa bayan dako tayo. Ay, pagkat-kat ka ho. Sakako. Ayaw lagi. Kung makat-kat ka, agi ka sagdan. Ayaw pag-agi sa bintana, kay mahugog ka. Dili sa kakat-kat kay, dili magkura lang atong agian. Hagdan man. Saka mo yung tasagdan na unsa, di ba? Ay, sa kasagdan na yung tawagan ng tatay. Oo. Nak. Ay, unsa man ka sa kasagda na. Dili na kat-kat. Sige, sa Anak na Ricky, kat-kat. Ato ko sa ibabaw, dili ko pauban ninyo ni nanay. Ako ra usa dito masaka sa hagdan. Ayaw. Di ko musugot ang ikaw lang usa nga mo sa kasagda na. Ha? Sudah ko itong bahay, mataga kasi bako na, pre ato. Bala ka diya tayo sa kadugungan. Ako rang usa. Bala mo. O, tanaw, wala ko na, not. Nako ha? Ging natin ka nga, ayaw magsaka, kay dako atong bay. Si floor mo na, ikaw rin ko sa, di mataga ka, supak mo noon ka. Dito ka, gusto ka, nakarankuan ba? Masinupakon magyog ka, no? Ay, gusto yung kamusak ka, no? Hapakon ko nilubot mo, ha? Ay, tayo eh. Sinupakon na ka! Unsa dila pa noon kay Lumay? Ayaw, maghilak-hilak niya, ha? Masinupakon na ka! Mga naghilak mo ng bata. Si Kayla, ha? Sila yung tabuan, ha? Kano ka, Inday? Amang di pinalan sa lubot na sakit kaayo. Ano man, uy? Ay, kuanday, kining ako sa gingnan ba nga, kanadamgo ko, nga nakaputukod tagdako kay bahay, murong mansyon, sa Sandanas. Nga, dili, kuan, taas kay kagdaday. Mukat-kat yung taon siya, ha? Siya rin usa ako sa gingnan nga, kung gusto ka, papagunit kami sa kinsa na to, aron di ka mahuwag taon, kung mukat-kat ka atong mansyon, kung matagak siya, adak ko sa problema, gai ba ko, bunalan ako. Anot, okay pa ka nandagan sa imong utok, ha? Mga ka tag-mental hospital, be. Ipa-check up na ng utok ni mo. Oh, naunsa ko kumuhangil, may. Tinaw na yung pangutok na kuha ko mabuhangil, ba? Wa! Anot? Ay, taon sang anot, oy. Ako may naluoy niya ilna. Si pagtuong mo ron niya, nay, ha? Maayo pa ka nandagan siyang pangutok ro sa kumbana. Maayo pa ka, ha, nay, kikay? Ilna, anak. Karong og pangisip ng banam, oy. Nasubraan lang sa iyang pangandoy nga may museng dato. Dili, nay. Nagtuo kong may diferensya na gyud na siya sa pangutok. Igo pala gala siya nagdamgo nga makatukod og bahay nga dako. Iya na gidapatan ang among anak kay mukat katulog hagdan niya kuya kuno kayong matagak. Bueno, ako makisulti sa imong bana, ha? Asa man to siya, kay makisulti ko niya. Bas kay danay ay, wa man to nag-drive ato dito. Ngayon ako sores ko anak na Di ito ang napatan taon ko anak kay wapam day bay nga buo taon niya sakon. Nadara ko sa emosyon ako na Mo hapak na ko taon kusog yung lubo taon. Luoy kayo. Ay. Mo na day. Nay. Na, ay, sige lang. Nag-uol man in taon tong asawa ni mo kay nagtuo in taon siyang nalasuan na ka sa maayong pang-isip. Probida sa rin sa istorya ka taon na wa taon. Sobra lang akong pangandoy imahinasyon ako na nga madato ta. Sobra ba, uy? Ayaw na lang taon pangandoy nga madato, uy. Kuntinto na ko nga makakaunta katulo sa usa ka adlaw, uy. Ay. Nala, basta okay na mo ha. O gusto ang asawa mo ano, ayaw pagabuta ang langit, bisan dili ni mo maapot. Kung unsa inyong kahimtang, maura na. Ayaw na pangitaglain diha. Nakikikay.
Nalipay na lang ko nga wa na maghiskot ang akong bana nga magdato siya. Ang iyang gibuhat ni kayod na lang gyud siya drive sa jeep. Apan usa ka adlaw-an na kalit ni buto ang iyang amigo nga si Takyo sabay ug mo'y naghatag na sad og labad sa usa kong bana. Oo, sabay? Bay, tinuol ka ba ikaw? Ano ka tingog? Tinuol ka ano unsa man taon ka, oy? Oh, lagi. Ang anak sa musalingan. Ha? Nakapalsa sa boarding sam. Natuman yun ko nung gitagna sa katambalan ba? Nga nagtagna niya nga makapasar ko nun eh. Huwag ato ilang alipayan. Ipasalamatan nila. Itagaan nila kwarta bay. Mau ba? Ato ko nung nasuwayan baganto bay. Masig batuman niya akong parangandoy mga badato. Kato akong damgusan batuman to, ha? Batukon ko din doon kayo bahay nga formasyon. Mao na akong ganiro ni mo bay. May kawa ka mag-drive ron. Doon na mo adto dito nga magpatagna sad. Kuyog ta nila. Kuya ka? Sige bay. Oy, Takyo, tapulan. Ayaw ko nun naggalgalan ng akong bana, bi, aron mo adto ng imong giingon nga tambalan. Tapuyo, oy! Ayos ako sige tawag kong Takyo tapulan na uy. Pili mo namin tapulan ako pili dugon. Basta ayaw galgalan ng akong banag lakaw anang may hinungdan ninyong lakaw, ha? Hindi. Kuyugan na ako na eh. Anto bistambalan ka ng butag nagkapalarang tao. Ay, sos. Pwes, kung mauna, mukuyog ko ninyo. Dili ko musugot ka mo adto ka ng giingon nga ikaw ra, ha? Mukuyog ko ninyo, dong anot. Kay dili man sad gyud magpapugong ang akong bana, mao nga mitanyag na lang ko nga muuban sa ilang lakaw. Ug tuod man, ubay-ubay gyud mi nga miadto sa maong dapit. May service nga multicab ug usa ko sa niadto na nakaiming tanan. Ug unya, Ikaw dahil may makaila ka mo sa Amerikano. Mauyab ka ninyo nagkun ka niya sa Amerika. La, tinuod ka man ng Takyo? Ay, gitagaan mo yung kapalaran taon pulpida. paita. Ati kung tiguwa nga. Usaman. Makita mo kini, suot sa totoo kabuhan, di kan karon. Kung di makita mo sa magkinabuhi, balik ako din hiyong sukmati ko. Nya turno na sa kumbana, naminaw lang yun ko, ingon ini ang nahitabo. Ayos na, ha? Maoy nakita ko din sa imong patunto nga mamahimo ikaw milyonaryo. Magdato ikaw kung magkabuwag ka mo sa imong asawa. Ay, usak? Uy, tiguwang nanambal. Ayaw tudluin nagbinuang akong bana, ha? Ikaw niya yung asawa, Inday. Maukinig nakita ko sa iyang pahan. Madato siya kung magkabuwag sila o ang iyang asawa. Ayaw lagi tudluin binuang akong bana. Anot, tana, mamaulit ta. Mamaya tayo ng bukid yung nahimutangan. Tana, anot, dali! Ay, kadiyot. Anot, ayun! Dahil ma. Gibira gyud ako akong bana o gipugos nga mobiya dayon mi sa maong dapit kay wa ko makauyon sa gisultis tambalan oy nga madato akong bana kung magkabuwag ni. Milabay abi pila ka buwan kalit may mibutho sa among dapit nga usa sad kuno katambalan ug makamaong muhimad sa kapalaran sa tao ug niadto din akong bana ug ako gihapon gikuyugan. Ikaw na, mahimo ka milyonaryo kung magbuwag mo sa imong asawa. Dili ni tinuod, dili ni ano duha naman eh. Day, kinahanglan lagi rin ta magbuwag dahil milyonaryo ko, day. Sa magbuwag ta, day. Unya lang ta mag-uli ko milyonaryo na ko. Ha? Magbuwag ta! Mao ni akong problema ron. Gusto nga makigbuwag na ko akong bana og mag-uli lang ko nung mi kung mahimo na siyang milyonaryo. Unsay buhaton ako? Unsa man og kamo ang pasultihon makigbuwag ko? Elma. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ko karong adlaw. Ang sender na to karong adlaw, Ate Pres, si Dodong, si Inday. Isa to, bam, nato ni mo, bam. Elma, kung Ay, Elma. Sakto ba? Dudong Rande, sakto ba, Elma? Elma. Nya ang problema ning Elma, Ate Pres, ang bana nga kuan, kada bang ngilngigay pangandoy nga madato ba? Nya, parte sa driver, mangandoy nga madato, mikita dyo pa ang madato. Karon, natambalan siya, patagdan siya, giinam siya nga, madato ka ba, basta buwag mo yung asawa. Basta biyaan mo asawa. Biyaan mo yung asawa. Nga naman. Ambot lang. Asawa man niya. Di buto si kuan katos Gina nga yang wa dia bukan pag ikaduha niya patagan Ate Pres, mao gyud pitagan. Madato siya gabiyaan niya asawa saon. Wa to magkasabot ang katong mananag-ano. Wala. Kaduha? Di man sila kaila. Giingnan niya nga, day magbuwag kita day. Kay milyon na balik na yata, hindi ka milyonaryo nako. Mao na.
Buwag Mao na siya. yung problema ron sa babae. Una ka mo pa dayon Goliath, may ito lang taga-agiya, be. Sige, gay. Deuteronomio 18, versikulo 10. Ayaw kamo pagsundog sa mga patutuo, o sa mga diwata, o sa mga mananagaan, o sa lamangkiro, o mudangop sa mga espiritu, o tigsampit sa mga espiritu. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat nining mga buhotanga. Tinood bitaw na. Okay, tinood kay kanang sana tambalan murag parehagod sa akuan god. Adi na lang ko musulti ati Pres kay ako araban yung pagbangkon niya na akuan sad pero sige lang ilahat sa to nga ni gitambalan nila inana pero ang akong di ganahan ati Pres kay kana bang higtan bag kanang puwa sa bukton. Kanang panapton gi. Ay, kada ko nang hangop. O hangop tambas buya Ang bata, kasagaran anak mo, kanang Higtan. isang higtan. Oh. Butangan o murag puwa nga puwa nga panapton, ang bukton, ang Yang mo kay kuno. hangop Ako kuno kitang ka. tangoy. Tinuod ba? Ano bang butangan mo ana? Sulubi na rosaryuhan. Ayaw nang Hangop ba? inana. Pero nga naman, nabagoy hangop inana, uy. Ambot lang no. Takibaw, baon sa lila paagi sila po panambal ati Pres. So di wa tay labot ana. Mao na ila kadi panagan sa niya ati Pres. Kay kaniya pagpanagan wa sa tay labot kun tinuod nga Mananagan po siya. mananagan siya gitakal lagi niya nga kung nagkabuwa mo sa imong asawa, mamilyonaryo ka. Ala, uy. Nya to. Duha man ka mananagan ang isultian ati Pres. Ulagay niya, iyang ibuwagan, ang Igi asawa. ka lagi niya asawa, buwag sa tanay kay ini ka milyonaryo na ako. Una kong balik. Balik mo. Oh. Hindi sagot ang asawa. Wa yaw asawa, bao ni problema niya. Ang nagpatag ang si Elna, ang asawa, Elma, ang asawa. Ingos Ilma nga, bahala na pobre, may basta limi, kabuwag. Di siya sugot. Kontento naman kuno siya sa gib. Ulagi, ang problema niya mambana. Mo lagi. Kay ganahan magtibuwag niya, kay magdato. Magdato, sa mo anak. Ayaw, pagsugot Elma, kundi Yugi, kaganahan. bahala na ka diya. Oo. Pamili kang buwag ni Igsuboy. El! Unya na tamang lagaw, El, ha? Unya na tamang lagaw. Busy pa. Pangel ha. Okay. Onya, bam, mao na to bam. Dili, manaka ako. Ako? Hindi mo nang mananagaan nga buwagi ng mga asawa aron ka madato. Karon, ug ari ka sa New Testament, ningon man si Jesus nga ang gihiusa sa Dios dili mahimo nga bulagon sa tao. Asa may ang palabihon? Asa may ang palabihon? Ang sugo ni Ginoong Jesus o sugos mananagaan? Nalamat Ginoong Jesus nga kamo mga gahim kay ana mga kwan nga nitugot lagi si Moises nga padadag suwat ang iyang asawa nga magkibuwag ang bana ningon si kanang Ginoong Jesus kay mga gahim man mo ang giusa sa Dios dili mahimo nga bulagon sa tawo. Muna giingon ka manalagaan asa man ka. Kakalagi nagbuwagin, imo gid. Ay? Ha? Gisupak nila lagi. Gisupak ang mga gahim sa ko. Gisupak lagi nila. Unya ka na ra bang manalagaan Goliath? Dako ra ba tingay nagbayad? Dako. Ugari kas Ginoo wa man bayad. Way bayad. Asa pagpili. Pagpili. Karon. Ano ko may bayad? Ug bulagawon jud ni kung buwagan jud nimo imong asawa. Ini kabot sa panahon ug di ka madato sa imong basolon. Naan karon. May labad dato kang tinuod. Mauna. Ani na lang. Ano lagi? Pangayog giya sa Holy Spirit, pag-ampo sa Ginoo ing naay mong bana Ilma. Aron dili mabungkag ang inyong pamilya, dili mabungkag ang inyong pamilya. Mauna. In kaso, og bulagan jud ka sa imong bano kay gusto siyang madato. Hala sige pasagdahe. Karon ini ka Katotong ilang pamilya. karon ini kabuwag ninyo. Karon ini kabuwag ninyo. Dili siya madato. Pikati. Sukmate. Ina, wa man lagi ka madato. Dili ba? Pikatan ba? Wa ba kada? Panalitan siya madato. Ina, hala, hindi mo balik na ko kay gusto ka madato. So ikay purong bayot. Madato. Salamat ako na katid sa lumanon. Kaya ko, puzzle, Tihon.